Ako nagapasalamat gid ko nga naay training nga nahitabo diri kay ngano. Ang nakaagi naman kog training pero ang wala na ko natun-an ako karon ay pareha sa mga facilities nga gipakita. Wala man ko kabalo at tumugamit og dili to na pakita ganina. Mo to nga nakabalo ko nga bisan ni nato ra to siya pero pwede mo ko sukod sa acidity sa yuta unya naging mga aktual nga himuon nga para mabuhat to siya nga mahibaw-an namo pila ang kuan sa among yuta, pH, anya unsaon pod pagkuha among kuan ang yuta kung sa pH. Pwede di anaon niya adto pero wala tay gamit dili na to mahimo. Sa lang yapon ta o gamit nga para mahimo ang unsaon pagkuha sa pH. Salamat gid kaayo sa mga trainers nga nagani diri og sa ilang company.